Hi guys, since day off ko today kaya tara't samahan nyo ako sa aking a day in my life living in countryside here in Butuan. So for today's mini vlog guys no is kay lagi kay wa man putay buhaton dito asa balay so diri asa ta sa bukid. Unya lagi kay taw-taw naman putawan aka vlog. Mao nang karon ubani ko ninyo kay isuroy ta mo sa farm sa akong mama. Char. Unya medyo pila na pud ka man sa mga katiriring no nga wala ta kasuri-suri sa umahan diri sa akong mama mo nang karon ako ging i-flex kay maka-proud lang gyud pod. Ug mao gyud pud ni naka-advantage pag naka sa bukid magpuyo mga katiriring no kay makapananom man gyud ka bisag unsa. Basta magpugi lang ka og di ka magtinapulan aw buhi oy. Pero ikaw wa ka maanad og puyog bukid and then di ka hilig mo kaon og gulay aw. Mao jud giingon nga pasmo ka. Pero bitaw mga katiriring no naman puyo uban ni tao nga dili ginahan or hilig mo puyo sa bukid ingon ana. Pero para lang sa ako og ako'y pabuton mas prepare pa jud nako ang mopuyo sa bukid kaysa syudad ana ra. Kay ug kung naman jud ka sa bukid mga katiriring no kay makapamuhi man jud kag mga hayop or makapananom jud kag bisag unsa. Mo nay advantage pag naka sa bukid magpuyo basta kugihan lang ka. Unya usa lang jud pud nga nakanindot diri mo puyo sa bukid mga katiriring no kay layo kay sa marites din layo sa mga silingan manang nindot jud mo puyo sa bukid. Tatandaan mo pa ba Bukid kong puso sa punong mangga at ang inalay kong gumamela magkahawak kamay sa dalagang sikat malayang ulan ng mga ibon ang gumita ng ating kahapon. Lumilipas ang panahon, kabiyak ng